my feet. Have you already found someone? Someone to share and spend your life with? Sama sa kanta nga giawit ni ining manag-asawa nga nag-viral sa social media. Party down a sprint. It's funny how from simple things the best things begin. This time is different. It's all because of you. It's better than it's ever been. So we can talk it through. My favorite line. Sila si Marianne Amoy ug si John Rey Amoy, mga taga Bohol, kinsa nagsaulog sa ilang first year anniversary sa ilang church wedding. Nag-viral ang duha, dihang gipost ang ilang wedding video. Sa katong mga single o baka nagginamhinam nga pakasalan ng ilang hinigugma, makili kita sa love story sa Amoy couple ug ma-inspire kita kanila dinilang sa GMA Regional TV Live. 'Cause whatever I do, It just got to be you. My life has just begun. I finally. Wow, maayong buntag ug maupayhan aga Marianne and John Rey, pakigreet sa atong mga kapuso karong buntaga. Hello, good morning, mayang buntag mga kapuso. Thank you so much GMA Regional TV for having us. Okay. Marianne, una sa tanan, if you're going to choose a song sa mga muhaom ni ining buntaga alang sa imong bana o baka sa asawa, unsa kini and kindly sing it for us. Sige. Kan. Sige. Ay, ano ba nila? Okay. Duyugan na lang sa akong husband. Okay. you were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Wow, okay. Hisgutan nato ni ang inyuhang viral video, no? Atong unsay istorya ni ining makakilig ninyo nga video? I understand pareha mong duha mga singers, pero unsay feeling nga actual na gyud yung gikanta on your wedding day? Na nag-duet mo? Yes, medyo ni nahitabo ma'am kanang actually ang original plan is ako ra jud unta toy mo kanta kay namong duha ako ra manggoy kanang singer. Unya kanang pero kani mo gud akong bana kay hilakon siya kaayo ba? Hilakon siya kaayo niya kay kanang kay baon ako nga umhilak siya, mipaso na ako, kahilak po ko. So, naka-decide na lang ni nga kanang kami na lang duha ang mga nanta. So, boto siya nahitabo. Tapos ko siya pakanta. Actually, di ba siya singer? Nawag pag siya dito kay kanang wa siya anad og mukanta ba. So, ito. Niya among ikanta is, I finally found someone. Ma'am Marianne, Sir John Rey, maayong buntag. Niko ni mga sa atong mga sano ug sana diha sa Bohol. Pwede ba kuno mo hangyo kay nakita nato sa video ang inyong kanta of course 1 year ago. Pwede mo hangyo karon gamay aron mas kiligon pa ato mga kapuso bisan chorus part lang ani nga song. Sample. Sige. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. Wow, thank you very much. Nakuryoso Thank lang you. ni Ma'am Marianne o John Rey unsa may istorya sa inyong panaghigugmay. Asa kuno mo nagkaila? Okay, so we started way back 2009. So 2008, yes.
So we've been together for 14 years. Dugay-dugay na. So nag-meet me ato sa Lobok, sa Lobok Youth Ambassador Band. Yes, so dito sa Lobok may nag-ila. Unya, kanang after 3 years among relationship, nabuntis ko, and then grabe nga challenges ang niagi sa among life, so di pud lalim no among giagian. So karon na may 11 years old nga daughter. So mo to siya kanang niunda ko eskwela for 3 years kay naa na lagi baby unya kani pud akong bana need na pud siya mangitag trabaho kay naa naman lagi buhion. So mo to siya ni ako pod kanang after ko recover after panganak nagngita po trabaho, nag-apply po ko as kanang singer dito sa Lobok floating restaurant. So after 3 years naka-realize mi nga murag lahi ra man jud ning makahuman og eskwela. So nagtiwas ko, I tried to apply for a scholarship unya kaloy sa Ginoo na dawat man pod. So after graduation nasulod ko sa DepEd. So karon I'm currently teaching sa senior high school diri sa Bohol, sa public school. And then akong bana po is seaman na po siya karon. Well, it's nice to know, ma'am, no, nga despite sa mga kalisod ngayon na agian, nagunahon aghapon mo nga mag-church wedding. So finally, unsa atong mensahe ngadto sa mga magminyo pa lang? Magminyo pa lang? Kuan? Is that in your goal? Or like, para na mo nga, that was like 13 years in the making. Yes. Ang amo ang kasal. 13 years gyud to kay kanang mo jud kanang ultimate goal na mo, so una pa sa mag-uyab mi nga magpakasal jud mi sa pari sa church. Kanya dream come true to siya last year. Lang kung continue kung unsa inyohang sa manag-uyab pa mo, kung unsa ang inyohang panaghigugmaay sa manag-uyab pa mo, just continue kay lisod na ba kari kanang mga pagsuway nga moabot. Dili ra badud man kay naang good na. So just continue the love. Yes, and you also have to compromise. Yeah. No, dapat mag-work mo as a team, para masolve ang mga problema. Yes, of course. Okay, daghang salamat, Marianne and John Rey. Thank you.